Oy, mama, bibi, papa, ate, yayaw, ate. Ang kuya naghuwat og lutuan og sudan. Nag-request og baboy. Ano naman? Atong bibi James. Aw bunso kay nagluto. Siya ang magluto. Atap. Hi guys. Hi guys. Nagdunod na sa mantika kay Londa naglamas ni Bunso. Siya ang magluto kang tasudan. Ang iyang recipe kay bagyo beans, mara, ano siya. Then ang iyang paris nga kanang Ricardo kay nang hotdog. Kaya nga ay poy pansahog. Nga sunod dayon ang hotdog. Ginikos-mikos dayon. Parang naapoy kuan. Dili puros lang hotdog ang makaon na poy gulay nga masagol ba. Lamig ka ni guys, lamig ka ni guys. Siya ang nagluto. Siya ang nag-prepare ana. Siya atong palutuon kay para makahibaw na ni madako kay mao na siya maluto. Anaon pag step by step sa pagluto. Lutuon po ng hotdog. Na pwede na namin ilunod ang bagyo beans. Ilunod na dayon ang bagyo beans. Atap, dili mo atap. Lami ang sudan kay na ay gulay. Carrot o bagyo beans. May hotdog. Then inikos. Ang atong kusinero si Bonso ang kusinero karon. Kuni tudluan og luto kay para mahinay-hinay sila makaton ang kaon pagluto sa recipe nga sudan. Kung wala ang mama sila na maka-idea kung saan ilang lutoon. Hindi na kailangan maghuwat ka kainahan kay makahibaw naman maluto mo na rin buhaton dayon kung wala ang mama. Mama. Ano na siya, then butangan dayon og magic sarap. Mikos. Yummy kayo now, no? Then, patis. Ha? Wala dong. Si Queenie Goro, igabot. Tana ta. Hindi takal spin ba? Wala pa. Ano na siya. Then, Dito siya. katagad luto na siya. Then, ararata ko to. Thank you for watching. Bye-bye. Okay, ano na siya? Dali na tayo. Ang pag-ano lang din na pag-ano kay. Hindi na siya ginanalat-lakon.